Hello guys. Nining time guys. Na nagpatan akong Mr. guys. Nang mamsa ni siya. Kay nanagat man siya buntag guys. Sa buntag 1 kilo rin ang isda guys. Mo nang nangita na pud migpaon para nigdunggo ni Mr. Mo tagak siya guys magpataan. So yung pagpataan guys, paggikan ng nidya, ara na kayong baura. Lain ang bawd tanawon guys, kay pino kaadyo. Mo ni gingon na mo dito sa Valencia og kabunghan guys. Og kabunghan galing, pino kayang bawd. Di sama sa habagat guys nga panagsara ang bawd, pero dagko kaadyo. Kani, arang pinuha ang bawd ani guys, tuwa sa lawod. Mo nang namasin lagi si Mr. nga maka kita og isda. Mo tong nagpataan siya pang mamsa guys. Pero naguol ko guys kay ahong tanaw dito sa lawod ara mang putian na. Nagkadugay guys, nagkaanam-anam hinuon og kakusog sa hangin. Mo na nagbuol na kay ko ani guys kay nag-umra ba pod. Nanagom nga init unta guys oh. Nga kung ba na guys wa na mamanday kay nahuman naman ang ilahang project. Nagdouble program guys. Kaduha na mo taktak sud sa isa ka adlaw. Mao na nga kung siya lang po siya guys kaya naaman po ko makatabang og arin sa mga panagat. Mao na nga mag-double program jud siya. A few moments later. Sa madugay guys, diha na gud si Mr. ni abot na. Gidali-dali na ako ni siya og sugat dito sa dungguanan guys. Apan subo lang palang dungon guys kay ihang palangre wa tanan mabira tungod sa kusog sa hangin. So sa laktod guys wa joy nahimo siyang kuha nga isda. Ingon ani jud guys kung mangmamsa lagi swerte-swerte. Ako usab guys sa akong bahin padayon ko nagkay sa palangre guys panggagmay kay aron pod ma-loud na pod namo pagkasunod ugma ang among panagat kay kung dili lagi nako abagan guys luoy pod si Mr. pamauwan sa lawod unya maapay mag-arin sa mga panagat luoy na kaadyo. Mao na nga mintras nga wa koy trabaho guys ako ra may gaatiman sa mga panagat una. Pahuman ako ani husay guys, mangita na pug kog ipaon. Ngita na pug kog paon ngadto sa gawas guys. Kay aron lagi maka panagat ta pagkakadlawon, pagkaugma. Doon na po tayo makita nga jutay nga income. Kay wa may pamandayon guys, managat lang si Mr. Kay lisod kaadyo lagi og dili mi managat og mopalta mig panagat kay duna lagi amo ang mga kahayupan
maglisod na unya mi og pagpakaon niini. Kini gong panagat guys nga palangri murag og kaani og murag kaani og truba. Imong husayon unya biadto po nimo sa dagat kay imong gubton. Ya pag uli imo na pud siyang husayon kung i-arrange. Unya istorya gahapon morga pong istorya ha adto sa laod imo na pud na siyang gubton. Yun ani ang panagat guys nga palangri mo na nga tagsara po kay mamalangri guys nga mulahutay kay kasagaras kay kining panagata guys kung wadyo kay pasensya guys magubot kay uban ani musapot bidyaan ang panagat wadyo nahimo. Munang ako guys, ako yung ampingan ng panagat guys, kung panahon gud nga magubot. Ako sang biyaan guys kay aron di po magubot kung utok. Nya pagkalina na sa kung utok guys, ako na po siyang balikan. So guys, karong hapon na mora gini akong ikalingaw ninyo guys. O pasensya na mo sa ako ang videos. O salamat kayo sa inyong pagsilip. Huwag ako maingon. Bye-bye!